hugas dahil tagplato guys. Hugasan gaganda guys. Sa taglihok guys, Wintrust layo-layo pa ang oras kay hotel imus lang siya na ako akong oras dahil sa akong balay guys. Balay lagi ka na ako pa doon trabaho usay na ba o kasal. Paano yun? Live na. Live na? Oo. Okay. Worting dagaan ng hugasan guys. Dugayang human.
waswas na tas. Ako guys. May daming dagana guys.
Nakitaon guys. Ay, salamat po manan ako bugas. Ay, kabugat guys. Karon mag-arrange na po ta guys. Po yan. Ay, sikitas kong hawak. Kasi kalibang. Di ka mag-vlog. Iniglimang na niyo. Oh my God. Kalibang na mo ay. Dito na. Okay, ang kung sakop guys naman. Nagligid ko man. Natog pa. Oh, mag-arrange na po ta ni guys. Ani ra ni atong life guys no. Nakasabalay ang oras nimo. Imo ginagamiton guys. Pang limpyo. Katiman sa tanong. Maghugas sa plato. Magluto. Inana gina atong life guys. Kataod-taod na sa drone. Duty na sa ta guys. Kapangay nabuhian na sa para ta makakaon. Para ta makalungag. Diba guys? Anak na atong life guys. Interest niya pa taning kalibutan. Ano gini atong mga Ito yung stand like. buluhaton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo lagi ha. Dari situ simpan awal-awalnya deh. Nanti lang. Kemarin lah siya. Kaya lah siya dari makuha rin ang sinawa ko diri. Tanggal ko. Tanggal di siya na to. Iya naman ang hindi. Thank you guys. Kuha naman kay Kuha na sad ko maligo na po ko kay para mo ready na sa duty.